Talisay City Police mi pagawas ug siyam ka mga golden rules nga ilang subayon nga magiya kanila sa ilang pagdawat sa mga tawo nga mobisita sa police station. Ang report ni Femari Dumabo. Kung ikaw adunay tuyo sa Talisay City Police Station, desk officer ang masugat kanimo uban sa greetings nga mayong buntag o maayong hapon. Magpaila ang pulis og mangutana usab sa ngan sa bisita niini. Gikinahanglang ubanan kini sa tono sa pagkamahigalaon ug pagkamatinahuron. Apananaw sab gihapon ang pagka-firm isip pulis. Siguro no sab nga dunay matanyag nga tabang sa kliyente bisan kunwa sa istasyonan ang kinahanglan. Lakip sa mapatuman niini ang mga sakop sa Police Community Precinct. Magsilbing pahinumdum kanila ang tarpaulin sa Service Golden Rules. Wa man goy mga sa station nga kanang why problema. Most of them they have problems, so the police should be there to help and in a manner nga ma-accommodate yun. So naghimo tag Service Golden Rules kay aron mao nay guide kay bali sa atong police. Gipaniguro ni Police Corporal Aris araw-araw nga bisan sa ka-pressure sa trabaho, dili nila kini makalimtan. Naningkamot usab silang dili mada sa emosyon sa ilang pag-atubang sa mga tao nga dunay reklamo. Idira po na mo og maayo kung nailang sa mainit ang ilang kuan, ma-pressure sila. Kalma ra pod mi, courteous ra pod mi nga magpaubos ang pod mi, dili pod mi mangisog. Pipila sa kliyente sa Talisay City Police Station mitataw nga mas komportable sila sa bagong pamaagi karon sa kapulisan. Start dito, approachable kaayo ang mga kaning ato ang pulis diri sa Talisay. Accommodating pod kay permiro pataw ni nako nga diri ari kuha aning incident report. Kung di lang ta kanang dautan, okay raman sad sila mutagad sa mga tao kung wala sa dautan sa gibuhat. Kay napaman sa pandemya, gipaniguro usab gihapon sa kapulisan nga masunod ang health protocol. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.